Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live na issue karong bago sa dakbayan sa Mandaue kining Kakuwang sa espasyo sa pampubliko nga sementeryo. Taliwa kining problemang yatubang nato karon sa COVID-19 atong paladman pa kining maong issue mga kapuso. Makauban nato karong buntaga Mandaue City Councilor Inday Neri Sun Ruiz. Good morning, Konsehal. Good morning, diha Nick. Daghang salamat kayo. Thank you. Cons, for joining us today. Thank you so much. Mag-una ta aning nahitabo sa bana ni sa imong sinaligan, Cons, nga ikaw mismo naka-experience nga lisod jud ay kayong mamatay karong panahona labi na ni pagpangita og kalubngan. Tinuod yun na, Nick. Mao na nga kini nakaingon ko sa kong kaugalingon kung gilisdan bang gani ko nga doon na tayo matawgan, doon na tayo mahimo, unsa na lang yun sawa. Na mao na nga gidali-dali yun ni namo, amo nang giaprubahan sa konseho ni atong Lunes ang resolusyon nga pag-awhag sa mayor nga magmupalit ta og mga mo palit og luna or mangita gyud tag paagi kakapunan ang mga lubnganan diri sa Mandaue. Unya kay di man ta kapaabot sa aksyon sa executive kay kibaw man ta nga daghan kayrong gibuhat ang executive. Nag-istorya mi sa committee ni Tingsol Kabaho kay siya may chairman sa social services nga diin kining problema sa menteryo mahog, and I have gotten the support of other councilors to join me in this ko anang dako nga himuonon. Kung di ta kakita og dako kay yuta sa Mandaue mahimo ta gagmay-gagmay, pero kani mga kulumbari na lang ni siya. We have to educate the people nga karong panahon na lisod na kay maglubong kay kinalan tagdako kaing luna lote no kaning pantiyon. Pero kung uyo naman sa ang atong Roman Catholic Church ni ining pag-cremate, mga kulumbari na lang na niya maghimo tag mga mura na hingala nila condominium para mas daghan pa gyud ang masud. So this is the most practical thing to do. Ako balikan na So mao na, Nick. Ang imong nasinati nga problema tungod kay na nagkasinati mo ani nga suliran katong pagkamatay bana sa imong sinaligan, madam, and then unsa to gihatagan ra og pipila ka oras lang gyud nga tagal aron ma-pull out na iyang lawas ug dapat malubong. Kay di man nato ma-cremate tungod nga di gyud mairog ang schedule, langita na lang gyud mig paagi asa ilubong. Kay kinahanglan masad ilubong within 24 hours. Karon municipal cemetery sa Mandaue para nas mga taga Mandaue nga indigent, mga pobre kay mahog ra man nagbarato gyud kayo. Nanawag ko kadlaw dito sa administrator akong gipukaw ug niingon gyud siya nga wa gyud bakante. Agosto pa kuno magsugod to sila kuha atong uban nga namatay, mabakantihan. August pa. Ako nagtuo ko nga daghan gyud kaayo karon nga nangamatay sa kabalayan wa na lang na i-report as COVID. Unya sila na lang tay ilubong or naghaya ba kay wa man gyud mahibaw ana mahimo nagmuagi sa umagi magainas punerarya di na lang na sila magsultig COVID kay og ingong COVID dili na hilabtas punerarya kay di man na maimbalsamar og dili sad og pwede sad balangay-langay duha tulo ka adlaw kung mingon silang dili COVID kay wa man na moagi sa ospital. So ingon ana gyud ang problema karon. You were saying gali kon ang imong conclusion nga di gyud lalim rong panahon na dili ra sa ospital ang hunahon apil man ising bako kung mamatay. Tinuod gyud hantud gyud sa Lubnganan mao gyud ay problema karon. Busa balik-balikon gyud din ako ni nga wa gyud tay laing mahimo kundi pagsunod sa mga lagda sa protocol nga gisultis Department of Health. Simple ra gyud kaayo ang pagsulob sa mask, ang pag-physical distancing, maglagyo ay lang, panghunaw sa kamot mo. Simple wa gyud gasto unta. Pero mao na nahitabo nga gipadad-an na ta dinig deputy investigator sa DOH nga motabang og deputy implementor kay ang mga tao kuno sa Subo lisod kuno pagkapaita man ana nga na branded ng mga Cebuano nga di ta motuog balaod. So ako muhangyo gyud ko, that's the only way we can help ourselves, we can help our families. Kons may tungod ani mga kaso nato sa city murag kapin nata 500 cases. Ano pag-assess nimo murag halapad ba ang community transmission gihapon? Doon na rabi mga areas nga paspas ang pagkatap? Kani ang number one karon sa barangays nga kinatasan isubang dako nasunod ang mantuyong. Kining kusog gyud kay ang atong local transmission kaning pagtakod lang. Kay una kani lagi magpuyo lag dugol-dugol. O nya ang kanig yung asymptomatic, di yung kakibaw nga, ang imong tapad, bisag imong kauban sa balay, nga bisang patingal ninyo bantay-bantay nga di mo matakdan, matakdan lang yun, hain ka ng hangina nga
niagi nga ikaw ginadakpan. Mauna nga kining nagtakod gyud labi ni aning mga lugar nga sikit kay mga balay. So ang ato lang gyud keep healthy. Ang imo sang lawas imo yung matngunan di ta mo kining dili ta magpasagad sa atong mga gimbuhaton, ang atong pagkaon. Keep healthy, sleep, have a good night's sleep, 8 hours of rest, hydrate, inom og daghang tubig. Kung naay vitamins, pwede, tuob, makatabang tingali ang tuob, maumanay gihimo uros tanan. Unya ang kaning vitamin C. So usa gyud ni nga ato gyud sa atong kaugalingong lawas, ato yung we keep ourselves healthy. Finally, Cons, mensahe nimo sa mga Mandawihanon karong buntaga unsay gusto i-share nimo, ipaambit sa nimo mga tambag. So, ako lang yun, maura yun ni magbalik-balik lang yun taan eh. Kining makita yun nato nga nagkaanam ni yung kadaghan ang naigo o nataptan sa maong COVID-19, no? Mao na ang ato lang yun ang paglikay ni ini. An ounce of prevention is better than a pound of cure. Mao kibaw gyud ana. Unsaon man nato kung dili gyud kinahanglan nga mogawas ta sa atong panimalay, anha na ta suod sa panimalay. Daghan kay salamat sa kagayon karong buntaga. Mandaue City Council and Chairman sa Committee on Health, Dr. Nerissa Corazon Sun Ruiz. Daghan kay salamat, Konsehal. Salamat kay Nick.